and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Janice. Day, Janice, dali na uy, mga una ta. Kadiyot sa day ha. Ako sa nitiwasan akong gibuhat. Unya na lang ko na inigbalik na to, good. Sige na kay gutom na kaayo, uy. Ay, mahadlok din na siya mapas mo, uy. Wa ko mahadlok mapas mo, no? Mahadlok kong mudaot. Dali na, uy. Mayo gani kay patuo ka na kong mga una ta. Kay kun wa pa, wa gyud tay kalingkuran. Daghang kig tawo, oh. Ngano day nga, daghan making tao ron day. Ay, nidugang manggod og mga trabahante ni nga tong gitabahuan. Mao nang nagdasok ang mga tawo ron. Mao di ay. Excuse me mga gwapa. Pwede yung i-share sa inyong table? Day, gwapo day, Janice. Ikaw, cute payo ko, no? Dali, gwapo. Tupad na ako. Day, Janice! Naon sa ka, uy? Nahinumdum ka itong lalaki nga, kadungan na itong kaon? Oo, nga naman ay day. Gikan dito sa laing branch. Unya, day. Gibalhin sa dini, day. Mao ba? Oh, Junjun day iyang pangan. Og, day, nang regards ba sa mo? Unsa? Asa pa man ni si Tay Gina, uy? Pumagid mo kawas? Hi, Junice. Mapauli na ka? Um, Nahinumdum ba ka na ko? oh, Ikaw mo to kadungan na mo kaon sa kong amiga. Ay, salamat kay... Wala ka malimot ako. Ako dahil si Junjun. Nakailan na magod ko nimo. Gisultihan ko ni Day Gina. Pao ba? Mayo noon. Pwede kang mangayaw sa mong Facebook? Ha? Nga naman? Aron ba kung may tuyo ko ni mo? Ma-message na hindi ka. Nanawag ba lagi ka na ako? May tuyo ka? Waman. Gusto lang kong makadungog si mong tingog. Junjun. Bitaway, kuhan ka na. Mangutana ko ba, Janice? Mahiyab na ka? Ha? Wa pa, uy. Wa pa day. Sa ato pa. Pwede di kong manguyab mo. Ha? I love you, Janice. Junjun. Bahala lang mo ingat ka na ako nga. Wa ko'y batasan kay nanguyab ko ni mo din sa cellphone. Ang importante nga may baw ka nga love ka. May chance ka ko ni mo, Janice. Jun, magstorya lang unya tag-usab ha. Hagidok ka naman ko, uy. Babay na. Sure, uy. Nanguyab si Junjun ni mo? Oli kitay. Nanguyab siya na ako sa cellphone. Unya, imong gisugot. Wa pa di, uy. Nakalitan ko. Maayo ka nga ako siyang sugton. Oh, kung nakagusto ka niya, sugta. Tinuod ka? Imo na kong gisugot, Janice. Jun. Uyab na ta. Salamat kayo, Janice. Ngawa ko na mong patusag do kay. I love you. I love you too. Jun, unsa ba yung gibuhat na ako, uy? Saan tinangod ka kay? Ayaw naman bitata. Pero tayo pa, basig mamabdos ko. Talaga.
Kay di ka na ako pasagtan kon mamapdos ka, Janice. John. Hala. Uwa naman ko rigla. Apa, sinumapdos ko. Dili ni mahimo. Magbalik og pregnancy test. Ginoo ko. Positive. Kinahanglan nga mahibaw si John nga mapdos ko. Mayo no nga mapdos ka. Nalipay ka nga mapdos ko? Oo, siyempre. Kay may umaabot na tang anak. Anya, unsa mi plano nimo? Magtipon na ta. Ha? Magtipon na ta, Nes. Unya lang ta magpakasal kung makatigom na ta, ha? Nga naman. Di ka masagot nga. Magtipon ta. Unsa pa may ako mahimo? Nga mabdos naman ko. Sige, magtipon na lang ta. Muundang ko sa akong trabaho? Muna, Anis. Kinahanglan gyud ka mo undang sa imong trabaho kay dako na biya ang tingan mo. Dinhin na lang ka sa tong gipuy-an. At iman na lang ang imong gimabdos. Aray! Kasakit sa akong tiyan! John! John! Dong, sakit kaya akong tiyan. Ha? Uy, pasig mo na ka. Dali, day. Dadon ka na ko sa ospital. Dong. Uy, saman ka? Basi maliit kasi ang trabaho, ha? Ay, sige na malagog kaghagwa di sa tong anak. Pag-oras tayo eh. Di ba ako malihit? Nalipay lang ko nga may anak na tayo eh. Ako sabdong, ipay kay ko. Kay matawag kita nga pamilya. Ay, ito na mauligi. Dako na si Dodong pero wa pa kita makasal. Day, sige lang. Kay muabot na lagi ang panahon nga makasalta. Ha? I-assign ka sila ang dapit? Uday, mo na'y gusto sa mong labaw. O niya, kada daw ka magpauli din sa ato. Na, di mahimo na yun eh. Layo-layo ba yun ang balhinan ako? Muli tingali ko din sa ato kaduha sa usa ka buwan. O niya, asa man ka puyo? Mangita lang ko akong kapuyan dito. Kumusta mo ka na, day? Okay raman dong. Si Dodong, ha? Ayaw pa sagdi. Dili gina mahitabo. Kay pinangga kayo na ako ning junior nimo. Day, sige ha, kay manawag lang niya ko ni mo kung di na ko busy. Pila naman kabuan ang nakalapay. So ka ginabalhin si Junjun sa trabahoan. Pero wag siya mauli. Nga naman ka. Day, sorry gid kayo, ha? Di ba ko mahimong mapauli niya? Ha? Nga naman dong. Tekan kay trabaho dili tayo eh. Pero may kong mag-part-time. Mao ba? Sige lang, day, kay mupauli raw niya ko diya sa ato kung di na ko busy. Wala naman mapadagwar tas Junjun na ako. Ang dili na sa siya makontak. Unsa mo kinahita po ning tawhana? Mangita ako kabila ni Dodong. Ug akong tuon si Junjun sa trabahoan. Kay duty ron si Junjun, ma'am. Kay day off niya ron. Mao ba, guard? Kinsa man di ka palihog, ma'am? Iya ko nga asawa, guard. Ha? Asawa? Oo. Asawa? Lo,
Lahi man tugnaw ang asawa ni Junjun, ma'am. Ha? May asawa si Junjun? Mm. Guard, may mabagkatagi kong address ko na hain magpuyo si Junjun. Gusto ko makikita niya. Mo nining address nga gihatag sa guard na ako. Aliyotang! Salamat din na si Junjun. Sabay na... Oh, Junjun, Janice, ikaw? Ganong niam ka? O ganong nakatultulong ka din sa ugipuyan? nangita ko paagi nga matultulan ka. Kay hapit naman na tuig, wagit ka mo pauli sa ato. O wala sab ka magpadagwarta. Janice, kuan magod ka ng... Oh, Han? Oh. Isa nang kikasulti ni mo, Han? Si Buti pa sabot ini. Tinuod ba nga ko nahibawaan nga may kaipon ka? Mika, excuse ha. Dili ko kaipon ni Junjun. Asawa ko niya, kay kasal na may. Unsa? Han, si Janice. Ay, maudya niya ang imong giingon ako, Han, nga imong kaipon? Oo. Kaipon ko ni Junjun pero may anak mi. Jun, nga rin mo manikibuhat na ako. Nga naman. Nga nung kita magkaglain. Janice. Janice, pasaylo ako. Akong ex si Rose. O nakita may pagbalik. Gamong nasuta nga, love pa na mo ang sugusa. Maong nagpakasal mi sa hinom. Kadumo ko. Kasakit na gibuhat di mo na ako. Sakit kayo di. Saan nagsimulang Wa ako magdahong nga makabuhat nga rin pagpasakit si Junjun na ako. O wasap ko'y mahimo. Kay kasal naman siya siyang ex. Kanimo Junjun, kanamati ka man ako karon. Manghinaot ko nga malipayon kasi magkinapuhit. Tinhin na lang kutob o dikang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN.